Alas 7:53 na sa buntag mga kapartner sa uban pang mabalita sa itong national news, gobyerno nagpasidaan batok sa early oil price increase. Kana uban pang mabalita mo balik ang Sunshine News Blast human lamang nining pipila kapahinungdan. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Damo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffy, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffy araw-araw. Natural ang galing. Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon dinhi lang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Oras, alas 7:55 na sa buntag. Ang oras sa kanin sa Lactopaffy Probiotic Health Food Supplement, Lactoplant by Lactoprobiotic Worldwide Corporation. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. News Blast Pilipinas. Sa atong balitang national, gibantayan karon sa mga otoridad ang mga gasoline station human sa ma-report sa sayo nga pagsaka sa presyo sa lana. Si Senator Sherwin Gatchalian nanawagan sa Department of Energy nga higpitan ang pagmonitor sa mga retailer tungod kay adunay uban nga nagsaka dayon sa presyo. Bisan bag-o pa gipahibaw ang pagsaka sa global oil prices. Matod sa senador, mahimo kini nga profiteering tungod kay ang kasamtangang stock sa gasolina o diesel napalit pa sa mas ubos nga presyo. Ang DOE ug ang Philippine National Police nagsugod na sa inspeksyon sa tibok nasod aron mapugan ang hoarding ug dili patas nga pagpresyo. Samtang si Panfilo Lacson nag-awhag sa publiko nga i-report ang mga gasolinahan nga sayo magsaka o sa presyo. Kay pahimo kini nga paglapas sa Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998 ug sa Consumer Act of the Philippines.